So karon nga lava magsaulog na kita sa pista ni San Lorenzo Ruiz de Manila usa ka martyr. Ug mao na kini ang mga data para sa iyang istorya. Si San Lorenzo Ruiz si usa ka amahan ug siya usa ka bana may tulo ka mga anak siya. Yes, he was falsely accused of killing a Spaniard while working as a clerk at Binondo Church in the Philippines. Seeking asylum, he with other missionaries from the Philippines boarded the ship and left for Okinawa, Japan, where they were thrown into prison and later transferred to Nagasaki to face trial by torture. Yes, and then when they were tortured, they were hung upside down in a pit. And there, San Lorenzo Ruiz, he died from blood loss and from suffocation. So mao na kini ang pista ni si San Lorenzo Ruiz, usa ka Pilipino nga namatay alang sa Ginoo ug siya usa ka unang santos diri sa atong nasod. Sa adlaw sa iyang confirmation na sa santos dito sa Vatican, may usa ka inscription ubos sa iyang picture dito sa Vatican Basilica, and still dira, to die for the faith is a gift to some. To live the faith is a call to all. Ug mao na kini ang mensahe ni San Lorenzo Ruiz alang kanatong tanan. Kay mamatay na alang sa Ginoo, pipila ka mga tao lamang namatay alang sa Ginoo. Bisag diri doon na mga tao na nagtunglo sa Ginoong Dios, sila nagtunglo sa atong Ginoong Jesucristo, sila nagtunglo sa atong Santo Papa, sila nagtunglo sa atong mga santos, yes, ug sa atong mga obispo. Yes, apan kung mamatay na diri alang sa Ginoo, it's not a gift given to many, it's gift to very few people only. Ug San Lorenzo Ruiz was one of them. But to live the faith every day, that's a duty which is imposed on all of us. And that is the message of San Lorenzo Ruiz for all of us. Now, si San Pablo, nga sulti sa iyang sulat na sa mga Pilipos, karon ang mahinungdanon mao nga makinabuhi kamo sumala sa Ebanghelyo ni Kristo. That's our duty. That's our responsibility. Si Pedro si Lorenzo Ruiz, he died for the faith. Apan doon na mga pipila ka mga tao nga sila nabuhigyot ilang pagtuo sa Ginoong Jesucristo. We have San Pedro kalungsod. Yes, dili siya namatay alang sa Ginoo, apan he lived as a catechist, he worked as a catechist and became a saint because of his good and holy life. And every day we are praying in our churches for Bishop Teofilo Camomot. Siya dili wala siya mamatay para sa Ginoo, apan he lived a very holy life, so that even during the time of his life already, people were talking about him, siya usa ka santos. Yes, ug karon daghan na mga tao moadto na sa iyang lugar dito sa Valladolid sa Carcar. Aron na sila magampo sa Bishop Cornelio Camomot, aron siya magtabang kanila ug magampo ni kita kanunay, aron na siya na will be lifted up to the honor of the altars, and we can venerate him as a blessed or as a saint. So that is the message of San Lorenzo Ruiz para kanatong tanan, na kitang tanan nga mabuhi sumala sa Ebanghelyo sa atong Ginoong Jesucristo, o kitang tanan na magbuhat ang tanan kag isugo sa Ginoo kanatong tanan. Manindo kitang tanan